Ngisi-ngisi manggol. Oh, nga naman, iso ka? Suga ba di? Dili boss, dili. Ika no Bintay City ka. No Bintay City na. Kulang na lang tulo para may isagatos. Bintay City. Ika no Bintay Utso. Sitahon ako. Hoy! Kama ko na yung pinakagahit dito eh. Dili boss ay, nagpasilong ko dire kay init kayo. Aw. Ika no Bintay Utso ka. Oy. Nay nagdalag kawayan. Ika no Bintay Nubi. Boss man boss. Usaman, isuka dili. Boss, wala ra ba ko nang tagaway, boss? Mas maayo. Ay, bisa, boss, be. Ano dadaan makakistahan? Ayaw na si pangutana. Sipat na. Ay, masig may tawa na. Isa na lang yung kulang. Noy Bintay, Noy Binakabuok. Noy Bintay, Noy Binakabuok. Isa na nagikulang. Diri ko magpaabot. Kung naay mo agi karon din. Nanay nagpadula. Oy, boss. Digo. Kaya, gamay-gamay. Ginalista nako ang mga tao nga dili mo sukol nako. Sa pangalan mo? Naman. Kita ka. Ay sa. Ay sa. Musukol mo ka. Irisun na ako yung pangalan dili. Di ko gusto nga naong ko ha. Pasalo ako san.